bro, karton. Pera na yung alon. Balik ka rin sa Dino, barato naman na. Ha? Close dong, matigol. Bin. Bakit magdabaw? Sinitan nila. Entrance? Entrance? Sir? Ma'am. Entrance? Close daw. Gamit. Wala. Pila Asa na? Sa 30 pa daw mo eh. Wala sa delivery. Plan B na to. Plan B. Okay. Dara na. Kulang pa ni Fred. Ayun, makayos. Sila, boy da, boy. Plan B, where's our plan B? Tali ito yung sinting. Ano? Baligyan man nila. Bugmo. Hindi mo mo. Jabi, minsan do bayabas daw, ada Jabi. Abot na, na. Abot na, daw. Abot ko eh. Suleman. Namuli ko Suleman, sir. Kira na. So mga kaganapan, maraming kaganapan ngayon. Picture ni mo. Ha? Picture ni. Ay, abot ni. Gi-video pag nako. Bilang si aking kapagay galambre na ba? Pagilom da. Hello vlog. So muna ni welcome to Matigol guys. Subtino mo, stick slip mo yung buwan. Di mahangyo te. Basta mahangyo te sila te. Connie! Ha? Ha? Hinay jud. Ha? Hinay jud, wala kay kuan. Engine brake. Kapag sa highway. Baikon sa bukid do, hindi mo do, yan ay babasa ninyo mga dito nga pulis. Uno mo diya. Lagi ka pong dito. Wa mo na kasada dito guys, man tulo na. Pana kito ato. It's my lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah. Hi guys, welcome sa aming vlog. So guys, since nagakuan naman. Magkano ang dalhin? Hello guys, we're so stressed today, Yeah, but why? still enjoying because the dalan is very adventure pa naman. Actually, nakaroon sa Arakan. Arakan lang sa Babato, Matigol. Matigol, but then Magdala ka ba? Close po. Palit. 30 pa.
mo, te. Dili lang ni, kaya mo siyang bantayan. Kami din producer. Wala tayo kuan, Mark. Guide. Wala tayo guide. So, Layo din siya. Igol? Wala sa kapat. Ikaw mong guide, Nard. oh, diha na ng cellphone oh. Talented yung kay si Menard, oy. Promise. Patrick, next na, B. Hindi ka lang ipabuhat kay Patrick. Multitask. Videographer. Musician. Sounder. Sounder. Walang hiya. Okay lang na guys. Wrong turn yun siya actually. Mamali gani kag turn din. Patay ka. Uy, di dala din kang pagkaon? Uy, ang pakaw! Si Jetro nang mabusog. Ako na ko'y balon diri, nana ni sudan, dilata, nana ko'y rice. Ayaw na lang eh. Dalo daw. Actually, ako ko din. Mao jud ay silang lang ganahan sa ila ba. Mao jud ay ganahan jud ay sa ila nga perminti jud ay ko maggunit jud ay ani. Kung saan na ni siya? Hantod na ni sa ubos? Murag hantod ubos na jud ni. Hantod ubos na Kay bagong memory card ba ni. O pag Spotify mo naman di mo mga live show man di mo. Na maguna makashapo lang maguna ako music. Hasta punta din guys. Guys, bago sa sige yo din guys. So magmino-mino ka. Hindi ko siya mo test mo. Kaya pag slide. Pili ka tribo. Uy, madaling asli kayo. Makadalinas man ang tribe. Dapat sandwich. Di dapat lang good ka mo kay mga babae man mo mga anak dapat ka bisig. Ano na magagawa? Ano ba? Ano? Murag penguin. Hindi pa kung sa nerd. Kaya sa proper. Madaling asli na diri. Uy, ako ang luoy kay dili na tanan dakdak. Mo ni sila ang mga team cut guys, tanawa. Asa mo gikan? Asa mo gikan? Sa
Sa puso. Di ba naglalaki ha mga katawan? Candidate number 1, number 2, number 10. Gahi kaya mo mga kauban, askang gahi Di ba first time na ako nakauban mga gahi. Mapa ka ng bouncer. Oh. Gahi bukton. Tanan gahi. Kay matiis. Actually, maupunin sila mga gahi dito sa Sir, bis makulaps ron. Santino! Bulas ka amot diyan. well, padulong mi sa ilalom sa sagada, guys. Manguan mi dito kato mga hanging coffin. Ay, kiharangan man. Bang ko'y salig ani ako ang akong sleeper. Ay akong sandal. Layo nang guni siya naabtan. Ma kuya na magugnig pinagsamahan ani. Ay, bongga ilang kuan diri unay gunitanan. I forgot my address, dancing in distress. I forgot my boyfriend was the one how I would be in despair. Di ka sabot siya. Mas lala pa daw dito. So kani siya pangkuan lang ni siya, pang warm up. Gapo datong sa Matigol kay kanang natay agian na kanang bungtod nga puno gud og kanang mga grass. Sunod na po na pa. Sunod na pag mga green na siya. Matigol Japon. Yes, Jai. Kailangan kita maka-add to dito. Yes. Hindi pwede na. Hindi. Gapo kay ilang elevated kay ilang dalan, ilang hagdan. Stairway to heaven. Ayot, oh. Dali may mag-taping, mag-shoot. Mag-shoot mi sa bagong katalog sa Call to Deliver. Kolon. Nakanta na kapag. Di kolon. Dito mag-kolon tabi. Punta. Eh, nabalik-balik na ko diha. Di balik na saan ka. Ano ang sidar? Oo. Inali ang sibar. Oh, Roman. Oh, di ba? Baka sa gagawin trip. Uy! Ano dyan ko diha, di ko mo kita daw. Tabi. Tabi-tabi. Patay.
Uy, naana guys, finally. Naabot na gid ta. Di ba nawala ang pagkatribo? Bray pa dyan, mangitag dalan, patray ko. Ay! Uy, magtaytas na baya ko, musician. Wala ko kabalo. Di si Menard. Finding Menard ni? Follow lang the tree. Ay, buang. Uy, ay, nice. Ay, mura man itag nasa gimit. Sige na. Katunga to ang posing ha. Si Candido ba kay murag yung bata. Sige. Actually, manager na ako na siya, pero yun o, murag manager itong nasa yung likod. Wow! Breathtaking. Look at that. Yeah. Amba. Sige. Sige, amba. Una. Diba? Uy, actually, wala may nagbahay. Magbahay, migma-slide lang. Oo, lagi tao, Nard. Ingon ka na, ibalay ni Nard. Balik din na. Ha? Isang sinyal PM. O, di, PM lang sa kalam. Ikaw tabi. Ay, kani, pwede ni siya. Wow. Abot kami sa Mount Everest. Yeah.
on vacation. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. We're on vacation. Everybody's nation. Hey, hey, hey. Kada hakbang sa lupa'y para akong inalon sa kung ano lamang ang kaya ko. Sigang-siga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Murang silag mga bata, pero pang iniwan. Inaalon sa paligid tingin. Kurug-kurug, ay! Kitang kita. Dong, asa tagdawa dong? Hey guys, welcome sa aming vlog. Welcome sa amo ang ilog. Tara guys, maligo ta bugnaw kaayo bro guys. Oh, gani mga adi na parang ano ice kanang gapag-spag panggod niya ang hangin ba? Ang breeze. Grabe ko po. Grabe gyud, lahi ra. Og diri gyud mo inyong ang inyong mga panuhot. Sabi, mo balik. Di ba, sir? Ah, sige diha, sir. Diha. Diha. Diha dayon sakay dayon diha. Unsa man ay week? Ay week. Diha. Video na. Kuha kayo sila ba nga gapanguro god. Ang duha dito wa panahuman sila kanang picture taking. Ang duha pagyapon sila nang human. Naang salarin ang tagap daghan kay sagkuan. Ang isa nagpangurog. Oh, grabe ka no. Grabe jud. Grabe. Wala kay gibug no. Wala man. Pagka kay dong. Tidak. Guys, kung maligo mo diri, wa pa ko nagpasa, pero tugnaw niyo kayo kay pagtunog ang sipadig di bugnawa. Pwede mabugnaw diha ang tanduay dong. Oh. Tanduay sus. Bugnaw pila. Mamangitan ko. Patanaw daw dong. Ala, nang naog na ang mga mananap. So ang mga mananap, nang naog na. Ay, so arang ang mga mananap guys. Ay, lahit na sila. Ay, lahit na din na sila ng grupo. Ay, sa pato na sila nabulong. Nagpasagad ko jaw-jaw ba na lahit na din na sila ng grupo. Ay, sige, ugtog na sa nangaligo. Yes. Now we team up. We did it. Di ko kaya masaktan ka. Grabe ka tugnaw. Guys, kung maligo mo diri guys, pagtignaw bugnawa bro guys. Gani, kitang tanong gani ang tanong. Ay, nagsalig. Kinsa. Wala ito. Uy, gusto. Sige ka na. Go. 5, 4, 3, 2. Okay. Gusto ko yan. Isa pa ha. Murag yung bata, no? Ako, mama. Gani. Mama na guwapa. Gani. Mura lang kasi Ma'am si Carla bang highest level, Pero di ba? Ma'am Shi yun. Ma'am Shi.
watching.